Gatusan ka mga kapuso nato sa duha ka barangay sa Mindanao nakabinipisyo sa gipay-gayong Kapuso Barangayan on Wheels. Ano ang detalye? Gibisita sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang gamay nga balay sa 84 anyos nga si Lola Nicolasa Bare sa Barangay Mulugan, El Salvador City. Gaagad lang kuno siya sa tabang gikan siyang mga anak aron makakaon. Tungod siyang edad, dili na siya tugutang mugawas. Busa, personal na lang nga gitunol ang food pack kang Lola Bare gikan sa inyong kapusong istasyon. Magpasalamat yung ko kay nakadaw to grasya. Nga kamong tanan nagtrabaho katagaan mo sa kabaskog sa lawas. Naway kabilingkan. Kalipay sab ang gibati sa 120 ka mga pamilya nga usa-usang gitagaan og relief food packs atol sa Kapuso Barangayan on Wheels. Oh, nakatabang gid. Salamat gid kay nga nakatabang mo sa among ka. Wala yun ni. Salamat ni nga naayuda gamay. Oh. Ako di katabang ng pobre. Tungod sa pandemya, kaning mga gihatag nga mga ayuda, so dako na kay ni og katabang na sa ilang pambalay. Gisunod sab ang tanang health protocols o gidisinfect ang lugar kung asa gipahigayon ang distribution aron masigurong malikay sa COVID-19. Samtang sa Barangay Kabantian, Davao City, among naila-ila ang 70 anyos nga panday nga si Celestino Gastar. Tungod sa pandemya, dili na siya pwedeng magtrabaho tungod siyang edad ug ang asawa usab niini walay pangita. Nagpuyo lang usab sila uban sa ilang mga apo. Busa, labihan ang iyang kalipay sa nadawat kahinabang gikan sa GMA Regional TV 1 Mindanao pinagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Dako kay nagikatabang sa mua sa GMA sa pangadlaw-adlaw na mo na makaunsa nami ana. Lakip usab si Lea Caracalyas sa 120 ka mga benepisyaryo nga nakadawatog food packs gikan sa inyong kapusong istasyon. Daghang salamat sa GMA Kapuso sa pangatag karong buntaga diri sa Barangay Kabantian. Gisiguro usab ang pagdisinfect sa barangay gym aron masigurong luwas gikan sa COVID-19 ang mga benepisyaryo. Espesyal among food packs, sanglit, mismong inyong mga kapuso sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang miandam niini nga aduna pay kalakip nga inspirational message isip paghatag og paglaom ngadto sa ato mga kapuso. Kabahin gyapon kini sa ka-70 anibersaryo sa inyong kapusong istasyon, tubong nga matabangan ang mga apektado sa pandemya. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.